Sa pagpaubo sa dakbayan sa Lapu-Lapu sa General Community Quarantine, midagsa usab ang daghang mga tao sa Lapu-Lapu City Hall. Gumikan sila pamasin nga makadawat pa sa Social Amelioration Program kon SAP. Apan di klaro sa taga City Hall, ngawa na sila'y madawat pa nga SAP. Ug alang sa dugang detalye atong tan-awon kining report ni Luan May Rondina. Sayo pa lang sa buntag, ingon niini nakadaghan ang mga tao sa lobby sa Lapu-Lapu City Hall tungod sa kadaghang namasin nga makakuha og Social Amelioration Subsidy. Kinibisan pa man kung sa miaging semana pa natapos ang pagpangapod-apod niini. Usaw ka solo parents nga mabdos. Nakaroon mga problema ni ma'am, naka-fill up niya ng form, pero wag mi natagaan. Ibig sa priority tagaan nila, ang uba nagdoble-doble no, nagahatag noon. Sa kadaghang mga tao, ang crisis management team na ang miresponde. Disiplina lang. Dili man natin buhaton. Disiplina. Lagyo lang ta. Pipila ka gutlo, migawas ang city treasurer aron ipasabot kanila nga wala nay social amelioration subsidy. Kung wala jud inyo nga sa payroll, doon naman may nanghatag karon maribago ug basa kung nay pusok. Ug wala inyo nga lang dito, wala gyud taon mo maapil. Paghuwat na lang mo tawagan mo sa DS. Apan nagpabilin paghihapon ang uban sa lobby ug nangyawat nga malista alang sa ikaduhang hugna sa SAP. Ubos sa lagda sa IATF, wala nay SAP sa mga dapit nga ubos sa GCQ sama sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Nabantayan usab ang pagdagsa sa daghang mga sakyanan sa kadalanan kay gitugutan naman ang pagbukas sa mga patigayon kung ubos na sa GCQ. Apan ubos sa executive order ni Mayor Jonard Ahong Chan, gidid-an gihapon ang mga senior citizens ug ang mga nanag-edad ug 21 anyos pa ubos nga makagawa sa ilang mga Pinoy-anan. Higpit gihapon nga gipatuman ang quarantine control checkpoint sa dakbayan. Ang katong mga nag-operate no, nga mga establishment, we require them to have this rapid test. Kung naay mga establishment nga they cannot afford, tabangan siya sa ato ang gobyerno. Uban ni Godfrey Rilien, Luan May Rondina, Balitang Besda.